Okay, this is the third Sunday of the month. Unya nakahinumdum ta or sa nakahinumdum kaninyo, we are on our mini series just before our April 26 nga 39th anniversary sa GCAF, no? That's next week. So I expect you to come back next week together with a friend or a family member, mag-invite ta as we celebrate our 39th anniversary. 39 anyos na ang atoang church, no? And we are also looking forward to the 40th anniversary next year. I think this is also a good time to begin praying. Kaya usually we have our bigger celebration every 5 years. 40 anyos na ta. And I remembered it was 10 years ago, sa 30 years anniversary, that we also came. Bago pa pud mi ato sa GCAF, and I remember we were at Atrium. During that time, and it was a massive celebration. Grabe ang mga lights and all that. It's as if it was a TV noontime show, no, something like that. But we praise and thank the Lord that we were able to celebrate that. And we do not know, no, unsa ang 40th anniversary, unsay gusto ni Lord nga ipabuhat sa atoa. So we begin by praying now. But before that 26, before next week, ato asang i-close atong mini-series karong kabuntagon as we are looking forward sa kanang ginatun-an nato ang katong paghulma. Where's my PowerPoint? Okay, paghulma. This is the third Sunday, and karong kabuntagon or kahaponon akong gitituluhan ang ato ang pagwali sa pulong or sa kini nga title sa paghulma sa iyahang katuyuan sa atong kinabuhi. That is in Exodus 3-4. Kung naa ka mo'y Biblia, palihog ablihi sa dihang dapita sa libro sa Exodus. And just to give us a little review of what we have discussed so far sa atong series nga paghulma, during the first Sunday naghisgot kita nga si Ginoong Hesus gihulma siya, talking about the incarnation, nga susama kanato aron tagaan kita og paglaom og oportunidad nga mahulma pud ta nga susama kang Ginoong Hesus. And last week we talked about with Pastor Joe kining gihulma pinaagi sa pagsulay, and we saw the kaning mga unsay buhaton or ang pamaagi ni Ginoong Hesus or sa Dios nga kining mga pagsulay nga moabot sa ato ang kinabuhi, paagi pud ni siya sa ato ang paghulma nga masusama kita ni Ginoong Jesucristo. That's what happened in the book of Genesis sa story ni Joseph. With all the many challenges, sufferings that he had to go through, it was purposed by the Lord for him to survive aron iyahang maluwas ang iyahang pamilya gikan sa famine. No, iyahang mapakaon ang iyang family. And Pastor Joe calls that the providence of God. Providensya sa Ginoo. Nga kining tanan imong giagian karon maabot gyud gihapon na sa punto nga maimuhang mapasidunggan ang pangalan sa Ginoo. And as I was reviewing the story of Joseph this week, nakita nako nga talking about providence nga sa story ni Joseph in the last part of Genesis, naay murag break. Daghan man na, pila ka chapters na ay break in the middle of the story ni Joseph nga seemingly gisulod sa author of the book of Genesis ang story ni Judah and Tamar. Storya Joseph. Human nakat. Isulod ang story ni Judah and Tamar. Unya ni diretso na pud ang story ni Joseph. Try to read back again. And then we ask the question, ngano man? Nganong gibutang man ni diri? And I would say this is part of the providence ni God, because when we go back to the question, nganong nabuhi man si Joseph? Nga didto sa lungag nga gibuhat sa iyang mga igsoon, giplanuhan na siya nga patyon, pero nganong buhi man? Didto nga gipasanginlan siya sa asawa ni Potifar, nga gihilabtan niya si Potifar or ang asawa ni Potifar. Nganong ning buhi man gihapon si Joseph? Pwede man unta to siya patyon, capital punishment. And even didto sa prisuhan, so many times that pwede gyud siya patyon didto pero nabuhi si Joseph.
What's the answer? Sometimes we make the story of Joseph a moralistic one. No nga, you should persevere, no, you should continue to have faith. All of that are good. But in terms of the providence of God, and nganong naa ang story ni Judah ug ni Tamar, kay tungod, gipreserve ni God ang kinabuhi ni Joseph, aron mapreserbar ang kinabuhi ni Judah ug ni Tamar, nga diin ang ilahang anak, mao ang seed or linya, nga diin matawo si King David. Kay kung namatay si Judah ug Tamar, walay King David. So gibutang ni nabuhi si Joseph aron mo survive ang lineage ni Judah ug ni Tamar nga migawas si King David. Unya mugawas pagyud sa New Testament ang Messiah, the lineage of the Lord Jesus Christ. Nganong buhi si David? In the providence of God, aron matawo ang Misayas sa linya ni Judah and Tamar, nga ikaw ug ako karon makadawat sa kaluwasan tungod sa kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo. Talking about providence, isn't it amazing? Nga unsay nahitabo at the beginning of Genesis is the providential grace of God. Nga even karon ato ang ma-benefit, naka-benefit ta nganong buhi si Joseph kaniadto. Well, that's amazing. No, the providence, the amazing providence of God. That's why He is worthy of worship. He is worthy of all the honor and the accolades. Karong kabuntagon, we will now be talking about not just the external obstacles nga kanang dili or mukos kanato nga murag mapugnan ang paghulma sa Ginoo kanato into fulfilling the purposes and the plans of God. We will be talking about the internal problems as well karong kahaponon. With the question is, what if we are unwilling to do the purposes of God? Gihulma ta sa Ginoo, gitabangan ta, apan what if we are unwilling? Unsaon man na, no? And we will look at the life of Moses karong panahon na in his encounter with the Lord didto sa burning bush. Kay kalima, unwilling gisulti ni Moses nga dili siya musunod sa kabubuton sa Ginoo. Before that, let me share this story nga during the middle of March, that was also the time nga gasugod og saka ang krudo o gasolina. No? During the first gyud nga week nga misaka ang krudo, kabubuton po sa Ginoo nga ihapon ming paadtuon to Davao because there was a appointment that kinahanglan namo adtuon. And few weeks after that, at the end of March, kadtong panahon nga almost 100 ang krudo. Naapod tay murag kabubuton pod sa Ginoo nga kinahanglan mo adto gyud mi og Coronadal City kay naatay kauban diri nga engineer nga taga GCAF nga didto na nagtrabaho sa Coronadal og nanawag siya sa ako a few months ago nga you have to come to Coronadal City, Pastor, kay magminyo nako ikaw ang officiating minister. 100 kapin or dito more or less 100 ang krudo ato nga time. Right after that, then week after, balik na pud mi og Coronadal City tungod kay naa na po'y regional forum of the pastors, and it was then during that time nga 142 ang krudo sa Petron, the highest point. Praise God kay murag karong Tuesday 24 na pud ang naog, no? Salamat sa Ginoo. Pero you know what I realized, because when I came to that regional forum of the pastors, there were around 1,100 more or less nga mga pastors from Davao to Camiguin to Iligan nga nagtapok dito sa Coronadal City, and accordingly it was the highest number of pastors that had joined the regional forum for the past many years. During sa panahon nga taas kaayo ang krudo, tuwami dito tanan. And somehow it tells me this truth nga ang kabubuton sa Ginoo could never be thwarted by any financial lack or any oil price hike or any political or economic unrest.
kung tinuod gyud nga kabubuton sa Ginoo nga moadto ka didtong dapita, bisag 500 na ang krudo o gasolina, i-provide gyud na sa Ginoo ang imuhang kinahanglan, panginahanglanon. And I remembered Psalm 24 verse 1. It became very true to me. Nisulti ang Ginoo, the earth is the Lord's and everything in it and all who dwells in it. When everybody was kanang so confused, kanang murag hadlok og balaka na kayo. Kay kung mutaas ang gasolina, mutaas man daw tanan, apil ang pan. Kung naaday gasolina ang pan, kaon na gasolina ani. Pero mutaas man daw tanan, no? And indeed, taas gyud tanan nga pamaliton. Pero kung imuhang higala ang magbubuhat sa tibuok kalibutan, accordingly, there is a deeper word than the word higala. No? Amigo, higala, napag yun daw ang word nga abyan. It's a very intimate Bisaya word of somebody very close to you. Kung abyan nimo ang Dios nga magbubuhat sa tibuok kalibutan, iya kining tanan, unsa pa may atong ikabalaka? No? Siguro kung mahal na kaayo ang precious gasolina, unya best friend nimo si Henry C., mabalaka ka? Di man siguro ka mabalaka, no? Pero kung imuhang abihan ang tibuok, tag-iya sa tibuok kalibutan, unsa pa may imong gikabalakan. The purpose of God or the will of God could never be thwarted. If God calls us, then ang iyang equipping and shaping and provision follows. If God calls us, His grace is resilient. It pushes through, even if, kabalo ba mo, even if our hearts are unwilling. Sige kag dili sa Ginoo. Pero ang purpose of the Lord will always prevail, ug ang grasya sa Ginoo padayon nga mulihok sa imong kinabuhi. Do you know that? We have seen this truth in the life of Joseph. Now we will look at it also in the life of Moses. Si Joseph was willing, but what if you are unwilling? Moses here in this burning bush scenario, makita nato kini, no? I'll give you a little background unsa may nahitabo sa Exodus 3 and 4. So Moses was at the point nga gikan siya sa Ehipto, unya nakapatay siya og usa ka Egyptian citizen, gikan sa adopted son of the Pharaoh, nahimo siyang wanted, and he ran like a criminal, niadto siya sa lugar sa Midian. He was 40 years old during that time. 40 anyos. Pag-abot niya sa Midian, nakita niya ang pamilya ni Jethro or ni Ruel. That's the same person, Jethro and Ruel. Unya, nakita niya ang guwapa kayo nga anak nga Zipporah. Naminyo siya didto na siya'y anak, and according to the book of Acts, maybe, I think chapter 7, he lived in Midian for 40 years. So 40 plus 40, 80 anyos. Imagine that. 40 years there in Midian. But probably, naabot na sa punto nga naanay farm gamay dito si Moses. Okay, murag nakita na ko diri sa GCAF pag mag-retire kay mag-farmer ba, no? Ako surya pud minibunbon mag-retire ta, may unsaon man ni mag-farmer ta. Singa wa man ko hibaluan anang farmer oy. Di pud ko kabalo mo tanom og mga lagutmon, dili pud na mo tubo kung ako mo oy magtanom. Probably by this time, si Moses has become okay na ako'y papa, usa ka pari sa Midianite nga religion, na ako'y pamilya nga iso supportive, na ako'y gamayng luna. Siguro gibalayan na to didto ni Moses. Unya na siya ay rocking chair didto no nga 80 anyos na gud no, tanaw-tanaw siya didto panahon sa harvest. Or probably dito sa iyang kwarto, kay naan na siya ay kanang lingkuranan, bitaw nga hiluton ka, iniglingkod ni mo. Lami kayo, no? Mayroong kag sana all, kay hilot apil diri tibuok lawas. Basig inana na ba? Naabot sa point that Moses has become satisfied and settled. Okay, nako, 40 years there in Midian. He already started to erase his memory of being a criminal, running away from Pharaoh. Wala na ko gauna-una-ana. Probably, he erased his identity. Dili na ko usa Israelita, usa na ko ka Midianite, and have started to settle. Relax.
Okay na. 80 anyos na ko, Lord. When Moses decided to settle, ang plano dai sa Ginoo was different. Because it was during this time in Exodus 2:23 to 25, gisulti diha nga human sa daghang katuigan, namatay ang hari sa Ehipto, si Faraon, apan nagpadayon paghihapon ang pag-antos sa mga Israelinhon sa ilahang pagkaulipon. Nangayo sila og tabang og miabot kini sa Dios. 24. Nadungog sa Dios ang ilang mga pag-agulo ug gihinumduman niya ang iyang kasabutan kang Abraham, Isaac ug kang Jacob. Ug nakita sa Dios ang ilang kahimtang ug naluoy gayud siya kanila. So, in the wisdom of God, sa nahitabo sa Israel, God chose Moses to be his vessel of setting his people free. While at Midian, nagbantay si Moses sa iyahang mga karnero and he saw a burning bush. Unya tingala siyag samot nga dugay na maning kalayo, wala man gikaon ang kining sagbot nga nagkalayo. So he went closer to see what is going on, and a voice came out and said, Moses, Moses, hubua ang imuhang sandals because the place where you are standing is a holy ground. And this is where God started to challenge Moses to accomplish the purposes of God. Now, I know nga kadtong 40 katuig didto sa Midian was also a time of shaping, forming for the Lord. And some of us here might think nga siguro kay tungod relax na ka. No, naabot na siguro sa retirement nga age ang imuhang edad. Unya moingon na ka nga mangita na lang pud kog ako ang luna kay musettle nako, satisfied nako sa ako ang kinabuhi. Remember, Moses was 80 years old during this time. And which is why we have to ask ourselves, kining pangutana nga, nganong buhi pa man ko? Probably some of us kay bisan og taas na kayo, gakaguliyang na ang ekonomiya, okay raman ko. Kay ang ako ang bank account, maka-provide pa man sa akong panginahanglanon, even sa panginahanglanon sa akong mga anak. E naaman po ko'y luna, naaman po ko'y mga kabtangan. Well, mulingkod na lang ko kay mura og golden years na, okay na ko. Is that what you are thinking, or for some of us are thinking right now? Probably you may think nga undang na ang paghulma sa Ginoo sa imong kinabuhi. Well, I say to you, sorry, because ang paghulma sa Ginoo samtang buhi pa ka, kanunay pa na nga naa. Ang paghulma sa Dios kanunay pa na nga nagakahitabo. As long as you are breathing, the Lord has a purpose and plan for your life. So ang pangutana karon, relax na ka. Naanatanan ang imuhang gipangandoy sa imuhang kinabuhi. What if? Unsa may imong reaction kung tawagon ka sa Dios gikan sa kana nga komportable nga kinabuhi? Well, probably some of you may say, dili na ko. Kapoy na, taas na akong edad, tiguang na ko. Unsa pud kaha ang buhaton sa Dios? Ganahan ko ani pulong nga barter, kay dito manggod ni sa amua sa Sambuanga nga naay barter dito nga makigbarter gyud ka. Hantod nga makaabot gyud ka sa pinakabarato gyud nga hagel ba, paghagel. Unsa may pagbarter pud nga buhaton sa Dios, or unsa ang expectation nato sa Dios kung kita sa panahon nga magduha-duha or unwilling, even if the Lord is forming us, yet we are unwilling to follow the purposes of God. So atong lantawon ang pagkahalangdon sa Dios diha sa panahon nga magdumili kita or sa ato ang pagka-negatibo. In this kaning encounter with Moses and God in the burning bush scenario, there are 5 times, kalima,
nga nagdumili gayud si Moses sa tawag sa Ginoo sa iyang kinabuhi, kay lagi komportable na siya sa iyang kahimtang didto sa Midian. Unsa man ang una? Una, gipadayag sa Ginoo nga kun kita abi nato dili kita takos, ang Dios nagasulti nga igo na ang grasya ug presensya sa Dios. Igo na ang Dios. Unsay giingon ni Moses sa pagtawag ni sa Dios kaniya nga mahimong iyahang vessel for the freedom of his people, to let Pharaoh let go of his people. Ang tubag ni Moses, kinsa man ko Lord, nga moadto ko didto sa hari ug mo pagawas sa mga Israelinhon gikan sa Ehipto. Now of course, let us remember nga during this time, si Moses was a criminal. He was afraid of the previous Pharaoh nga namatay, ug samot pagyud nga ang sunod nga Pharaoh was even more cruel, nga naghatag og mas kabugaton pagyud sa mga Israelinhon in terms of their labor, worshiping the wrong king. Maunang nadunggan ang ilang pag-agulo sa Dios, sa tinuod nga Dios. Who am I? Kriminal man ko, Lord. Pag-abot na ko dito, prisuhon gyud ko, kay usa man ko ka kriminal. Unya, in terms of my descent, identity as an Israelite, makaulaw, Lord, kay ako na silang gikalimtan. 40 years na gani ko'y way adto-adto dito. I remember my brother and my sister, Miriam and si Aaron. Ako na silang gikalimtan. Ako na silang gisalikway. He was probably ashamed because he abandoned his identity as an Israelite. From being one of the royal family, nga nahimong murderer, now a simple shepherd, a family man, Moses had erased any trace of who he was before, and he is living a peaceful life, and he wanted nothing to do about Egypt, nor about the Israelites that are there. But what Moses wanted to run away, kay maupod ang exactly the task that God wanted him to face. Mga igsoon, in the Christian life, ginatawag yun ta sa Dios nga atubangon ang tanang mga pagsulay sa atoang kinabuhi. James 4:7, ask us even to resist and stand against the devil himself. The only time that God commanded us to flee is kanang sexual temptation, mga kalalakinan, kay way maayong laki ni ana. But in the different mga pagsulay ug bisan mga kasakit sa kinabuhi, we Christians are called to be courageous in the Lord and to face them with the Lord. Even if we think nga kulang ta, dili tatakos, we are weak, God calls us to face every challenge that comes our way with devotion to Him. In fact, si Pablo, in 2 Corinthians chapter 12, verse 10, niingon siya nga naa siya'y thorn in the flesh, a messenger of Satan. And he prayed to the Lord to take it away from me, Lord. And many scholars have debated kung unsa gyud ni specifically ang thorn in the flesh. But I would say, whatever is that, it's irrelevant. What is relevant is ang response ni Lord sa hangyo ni Paul nga ayaw na Ginoo or kuhaan na ni Ginoo. God said, no, I will not take that away. And He said in this word, for my grace is sufficient for you. Nga during sa panahon of your weakness, I am strong. My grace is sufficient for you. Unsa ang tubag ni God kay Moses? Kinsa man ko? Kinsa man ko? Ang tubag ni God, well, certainly, magauban ako kanimo. I will be with you. And when God is with us, bisag unsa ang atong kakulangon, He is sufficient. Bisag unsa ang atoang weaknesses, God will fill that and will make
and show Himself strong in our weaknesses. Ikaduha, unsa may ikaduha nga pagdumili ni Moses when we are unwilling, ang atuang kahibalo limitado, ang Dios nagapadayag sa iyahang kaugalingon personally to each one of us. Moses said, miingon si Moises, karon moingon sila kanako, Lord, unsa ang iyang ngalan nga mao'y nagpadala kanimo, unsa may akong isulti kanila. And sometimes we spiritualize so much this question ni Moses. Let us remember nga 40 years in the Midian area. Unya iyang amahan usa ka pari sa Midian religion. So I looked it up. Unsa maning Midian religion? It's actually a polytheistic religion. Daghan ni siya og Dios. And remember, in the land of Egypt, daghan po og Dios didto. Si Ra, the sun god, the ultimate god, and many others nga mga Dios. And probably this question is, kinsa man ka among those gods and goddesses? Probably that's the question. In the lack of knowledge of the one true God, kinsa man ka? Nga og mosulti ko, nga moadto ko, unsa may akong assurance nga naa ka ug motabang kanako. Ang tubag sa Dios kaniya, ang Dios miingon, Moises, I am who I am. Ako mao ang ako. This is one of, or the very first kanang revelation of God, of His name. Ang ngalan sa Dios, I am who I am. Again, this is a profound declaration. It's not merely a name. Yes, it's a name, but it is also a kanang pagdeklara kung kinsa ang Dios. Nga siya ang Dios nga self-existent. He is an eternal, the eternal God. He is unchanging in nature. He is invisible. And when God reveals Himself as I am, the I am, it's something nga nagpakita that we are limited. But God is unlimited. He is infinite and He can provide for all our needs. Pero ang problema nato, unsaon man nato pagsabot sa ato ang limitado nga panghuna, huna-una, kining infinite, self-existent, a profound declaration of who God is. Di man nato na masulod sa atong una-una. Kay the moment we are able to understand God fully, then He stops becoming God, or we are becoming God. So dili gyud nato masabtan, dili nato mabutang sa huna-huna ang ato ang Dios, yet He reveals to us enough of who He is, to a point nga ato ang makaplagan ang kaluwasan, ug makaplagan nato ang pagkasuod sa Dios nga mudala kanato sa tibuok kalibutan. Sa walay katapusang kinabuhi. Now, giunsa man ni? Well, God did not stop revealing Himself right at this point. Una, gi-reveal niya iyang kaugalingon through the Word that became flesh. And this Word who became flesh dwelt with us. That is through the Lord Jesus Christ. And in the Lord Jesus Christ, the fullest expression of the invisible, unintelligible God, dili masabtan nga Ginoo, is now concrete, from the abstract to the concrete, the flesh with us, Jesus Christ with us. And in Jesus Christ, we understood nga mao di ay kini kadako ang gugma sa Dios. In the Lord Jesus Christ, we see nga ingon ani di ay ang grasya ug kaluoy ni Ginoong Hesus, or sa Dios Amahan. But God did not stop there. The Holy Spirit also gives to us this wisdom, kay nganuman pinaagi sa mga apostles and disciples nga gitagaan sa balang spiritu ug inspiration, that they were able to write down this Word of God who became flesh. And He was written in the Bible that the Old Testament looks forward to this Messiah, the Lord Jesus Christ. And in the Gospels, we see ang iyahang kinabuhi
ug gisulti didto kung unsa gayud nga siya mahigugmaon, compassionate, and loving to us. The letters of Paul looks back to the sacrifice of the Lord Jesus Christ there at the cross and says nga kung naa ang atong pagsalig diha kang Ginoong Jesus, then we will have a life that is full and a life that is eternal. And the book of Revelation talks about the second coming of the Lord Jesus Christ, nga mubalik ang ato ang Dios nga buhi, and we look forward to that. So in the Bible, the Holy Spirit gives this inspiration to the writers of the Bible. Ug makita nato nga diha sentro ang Word of God, that is the Lord Jesus Christ who became flesh. Abi nato nga diha rataman, dili pagyud na pagyoy grasya sa Ginoo nga pinaagi pod sa balaang espiritu. Kay kung kita mo basa sa pulong sa Ginoo sa Biblia, without the Holy Spirit, you can approach the reading of the Bible as if you are reading a history book. Pwede man na siya. Pero it's only by the illuminating power of the Holy Spirit that you get to understand, comprehend, and even apply the Word of God in your life, nga to a point that it will lead you to all truth, the truth that can set you free from sin and death, ang truth nga mudala ka nato sa kinabuhing walay katapusan. That is God revealing Himself to us. Enough that we get to experience ang kaluwasan ug ang pagkasuod sa Dios. Ganina na ay kanta. Niingon ang song, I'll never know how much it cost to see my sin upon that cross. If you see those phrases in a simplistic manner, musultig yung ka nga, kabaluman ko, how much it cost. It cost the Son of God, the Lord Jesus Christ, to see my sin upon that cross. But then, take a step back and think further. Do we really know the cost? Kabalub yung bagayod ka sa unsa ba na, sa cost nga ang Dios nga maoy tag-iya sa tibok kalibutan ug kawanangan. The invisible eternal God took on flesh. And He became like you and me. Is there a science book that can explain that kind of love from God, that He took on flesh so that He can offer you and I eternal life? Do we really know? Do we really know the cost nga didto sa cross when Jesus Christ, when He was alone, He was abandoned. The Bible says, the wrath of God, kapungot sa Dios nga supposed to be ikaw ug ako ang mudawat. He poured it upon the Son, the Lord Jesus Christ, on that cross. Do we really know the cost when the Father turned His back on the Son, the Lord Jesus Christ, on that fateful day? Kabalubag yun ta kung unsag yun na kakabugaton. We will never know. That's why I sing that song again, that I will never know how much it cost to see my sin upon that cross. But I know enough. I know enough that it was the Lord Jesus Christ. Nga kung mutuo ko ug musalig kang Ginoong Jesus, dili sa ako ang pagkamaayo ug pagkamatarong, then I get to experience this wonderful life, eternal life that He has given to me. I know enough, but I will never know everything fully. And mao ni ang gusto itubag sa Dios kang Moises, that in His grace, He reveals Himself to us. Just say yes, Moses. Get out of that comfort zone and say yes. Ikatulo, hapit na ta mahuman. Ikatulo, kung moabot ang pagsalikway, ang Diyos milagrosong nagahatag. I believe one of the things that causes us to say no, dili ko Lord, is always kining idea nga basin i-reject ko. When was the last time that the Holy Spirit prodded you to share the gospel to a friend, to somebody?
Dili lagi ko, Lord, kay maulaw ko. Imong workmate, dili lagi ko kay maulawan niya ako. Niya mahimo kong pulutan sa mga joke-joke dito sa among office. Dili lagi ko, Lord. Some would you would even say nga, dili man ko kabalo. Pero oftentimes, this idea of rejection, kaya nga naman, when you are rejected, means you are not accepted. And when you are not accepted, somehow, basin og maproblema or ang security is not intact. Which is why many of us gani would join groups. Whether it's a fraternity, sorority, or unsa man nga mga groups. I'm not saying that it's bad, pero usa man na sa ato ang reason on why we join these groups. Why? Because of connection, acceptance. Kay kung naa kay acceptance and connections, daghan kag kaila nga motabang nimo sa imong pangalaw-adlaw nga panginahanglanon. Yes? No? Yes man siguro. But when we are rejected, sa panahon nga muingon ka nga, yes Lord, bahalag feeling nako i-reject ko, ang milagrosong provision ni Lord is also there with you. Ningon si Moises, unsa man kun dili sila mutuo kanako o maminaw kanako or sa akong isulti, Lord. Tubag na po ang Ginoo, the negotiation ni God. Unsa man ang nasa imong kamot? Katong staff. Ingon ang Ginoo, ilabay na ang staff. Unya paglabay sa staff nahimong bitin, ingon na pod ang Ginoo, punita. Pagpunit nahimong balik og staff. The miraculous provision of God. Ingon na pod ang Ginoo, ibutang ang imong kamot sa imong sabakan. Unya pagbutang niya sa iyang sabakan, pagtan-aw niya namuti tungod sa sangla. Ingon na pod ang Ginoo, ibutang balik ang imuhang kamot sa imong tiyan. Unya miraculously it was healed. Well, it might not be a staff nga ihatag nga miracle ni Lord for you, but it is probably the miracle of joy and peace, even if everybody rejects you. And we have seen that. Mga katawhan nga padayon nga mituo sa Ginoo, bisan og gisalikway na sila sa ilang pamilya, gibiay-biay o gidaog-daog na sila sa ilang mga bana tungod sa ilang pagtuo, yet they persevered. Why? Because the joy of the Lord is their strength. It's the miracle nga naa sa ilang kinabuhi. So kung maabot ang panahon sa pagsalikway, God says, say yes, my son. Say yes, my daughter, because my miraculous provision goes with you. But what if dili pagyud? Kay si Moses, dili pagyud. Pag-abot sa ikaupat, ingon na pod ang Ginoo nga, kung kulang kita sa kahanas, ang gahom sa Dios mupatigbabaw kanato. Si Moises miingon, malihog na gyud si Moises. Palihog, Ginoo. Dili lagi ko, Lord. Dili ako maayo musulti ni karong bag-o o karon bag-o o kaniadto. Sukad pa sa una. In other words, di ko kabalo musulti, Lord. And some scholars would say nga si Moises is kanga I don't know, pero sure ko nga si Moses dili gyud pareho siguro ni Pastor Joe, no, or kinsa ba na si Elder Ron nga kung muwali, grabe gyud ang authority, grabe gyud nga mutuon na lagi ko, no, mutuon na lagi ko. Dili gyud siya ingon ani. Pero nakalimot si Moses nga ang iyang kaistorya mo'y magbubuhat sa tibuok kalibutan ug kawanangan. Unsay tubag sa Ginoo kaniya, kinsa may naghimo sa imong baba, Moises? Kung gamay kag dila, kinsa may nagbuhat anang dilaa na? O kinsa may naghimo kaniya nga amang o bungol o makakita og buta, dili ba ako ang Ginoo? Sometimes you forget the power of God. That is why oftentimes mao ni ang rason nga kana bitawng mo diskarte ta sa kinabuhi nga kabaluta nga dili gyud ni siya makahimaya sa Dios. That is actually faithlessness. Can you really help me, Lord? Kung dili nako ni dawaton kini nga transaction nga apil ang under the table,
Kaya ba nimo i-provide ang akong panginahanglanon, Lord? I think it goes to that. That's the bottom line. Dili man siguro, maunang akuan na lang buhaton. Sometimes we forget that our God is almighty, powerful, the owner of the universe, creator of everything that we see. And if that is real, kabalo mo, kung tinuod gyud na ug namugna gyud na sa atong kasing-kasing ug una-una, then kabalo gyud ta nga dili tabiyaan sa Ginoo. Pero usahay lagi mapildi ta sa ato ang ordinaryo nga panguna-una, kakulangon ug niingon ang Ginoo. Kung kulang kita sa kahanas, please say yes, my son, because my power will be with you as you obey me. Ikalima, dili pagyud si Moses, dili pagyud ka. Kung dili gyud kita andam nga musugot, if we are really unwilling, the grace of God will pursue us. Mudagaya. It will pursue us. Ingon ana ka mahigugmaon ang Ginoo, ingon ana ka relentless ang love and grace ni God for us. What happened? Another na pod nga palihog, ingon na gyud si Moses, palihog Ginoo, ipadala na silang tanan. Ayaw lang ko, Lord. Ipadala ang mensahe, pinaagi kang akong tapad karong Ginoo, ayaw lang ako. No? Kinsa ang imong pagbuot, ayaw lang ako. Muranag sa mga pastors ba, pag mo graduate na dito sa Ebenezer Bible College and Seminary, we all say nga, Lord, we will go anywhere except hulo, sulo. Ayaw lang sa hulo, sulo, Lord. Anywhere but hulo. Ang Diyos mitibag kaniya. Actually, at this point, God was very angry, fuming with anger. But again, the grace of God is relentless. Mitubag siya, dili ba diha man ang imong igsuon nga si Aron nga libihanon? Pakuyugon ako siya nimo. Probably just to ease the fear na ay kauban si Aaron. But you know what? Padayon ba og basa? Makita nimo nga in front of Pharaoh, dili man si Aaron misturya. It was still Moses. He told Pharaoh, set God's people free. You see the passion. You see the eloquence even. Siya gihapon ang nisulti dito, ang gahum sa Dios, ang provision sa Dios na kaniya. Si Aaron became his assistant. Yes. But he was the one who truly did what the Lord wanted him to do. Why? Because the grace of God is relentless. Well, it may not be a miraculous nga or dili man siguro tagaan kag Aaron nga magsigi kag dili. God may change your circumstance in life. In fact, naay panahon nga tagaan ka sa Ginoo og dakong pagsulay for you to say yes. To get out from that comfort zone that you are in. And you know what? Kana nga pagsulay is the grace of God in your life. Grasya na sa Ginoo. Kaya nga naman, it is in our obedience where we can experience the greatest bliss in life. Ang tinuod nga kalipay, kaharuhay, o kana bitawng satisfaction, dili man didto sa imuhang lingkuranan nga muhilot nimo. No. It is in obeying the Lord, even if you know you are weak and you are frail. And when God works through you, makita pod ang pagkahalangdon sa Dios, and that is the greatest satisfaction of a believer of the Lord Jesus Christ. Hinumduman nato ni mga igsuon, ang imong kahuyang ug akong kahuyang kay materyales sa Dios sa paghulma kanato aron mopadayag sa iyang pagkahalangdon, sa pagkahalangdon sa Dios. I would say that that's the mission. Maog yun na ang mission. So whether you are 20, 40, 60, or 80 years old, ang pagtawag sa Ginoo kanimo, it doesn't stop. It doesn't stop. It may change, but it doesn't stop. And if you always say no, grabe mo barter ang Ginoo. Dili nimo siya pwede ingnan og no.
just like what He did to Moses. He would change your circumstance. He would prove to you nga siya ang Dios nga makagagahom just for you to say yes. So you better say yes before nimo matagamtaman ang pagsulay o pagdisiplina sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Because we are called to glorify the Lord by obeying Him fully for His glory and honor. Atong iduko atong ulo mga igsoon, magampo ta. Salamat Ginoo sa imong pagtudlo kanamo karong kahaponon. Among tapuson Lord kining amo ang sermon series nga gitawag og Paghulma, nga adunay dakong kalipay ug aduna po'y dakong pagsalig kanimo o Dios. Nga sa amo ang kinabuhi, wala ka nagundang og paghulma kanamo. Ug kung wala ka nagundang og paghulma, nagpasabot pud kini nga imo pud ming dadon sa imuhang misyon sa amo ang kinabuhi. There will always be a purpose of why we are still alive. So Lord, help us to say yes to you. Nga dili kami magdugay-dugay, kundili musugot kami kanunay Ginoo. Pero sa amo ang nasabtan Ginoo, nga bisan og magdumili kami, your grace will pursue us. It is relentless. Maabot yun sa punto Ginoo nga kami musugot yun gihapon sa imuhang katuyuan sa among kinabuhi. Kanimo o Dios, ang tanang dungog ug himaya tungod sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Mayong hapon kanatong tanan.